Kumusta ka mo tanan? Maayo lang ba ang kinabuhi nato? Nagpasalamat gyud ko dako nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Nagpasalamat usab ako sa mga tawo nga nagpreparar aron nga aduna kita gamay nga snacks o nagpreparar usab sa mga television kung unsay atong himuon karon. Sa kinising-kasing nagpasalamat ko dako sa inyong pagtabang aron nga kita makatuon sa balaan nga pulong. So dako gyud na akong kalipay nga kada semana nga kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Kay wala nay lain nga libro dinhi sa kalibutan nga magahatag og kinabuhi nga walay katapusan, espirituhanon nga kinabuhi. Daghang kayong informasyon karon sa kalibutan. Kini lang atong gitun-an ang tinuod. Kining atong gitun-an mao ni pulong sa Ginoo. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato. So magaampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat nga kami sama sa gihapon magatuon, magalantaw sa imong balaang pulong. Ginoo, hinaot po unta nga imong tabangan ang among kasing-kasing aron nga kami makasabot, dili lang nga makasabot kundi magamit namo sa mga desisyon sa among kinabuhi. Nga sa kalisod sa among kinabuhi, ang imong pulong maoy magakalipay, magahatag og hope, magahatag og paglaom sa among kinabuhi. Ginoo, nagaingon ka nga ang usa o duha magatuon sa imong pulong, ikaw naa sa among atubangan. Ginoo, naghangyo kami nga magauban ka kanamo karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Tagna mo sulti kita sa introduction nato sa atong pagtuon karon may tungod sa pulong nga tagna. Sa in English, prophecy. Daghang kaayong mga tagna may tungod sa atong Ginoong Hesukristo nga nasulat sa Old Testament sa karaan nga tugon. Ang tagna sa Ginoo maogyoy masunod. Dili magkasayop ang iyang tagna. Daghan sa atong mga newspaper karon sa mga computer, sa mga Facebook, sa mga TikTok o kung unsa pa na, daghan sila mga tagna, daghan sila mga gisulti apan dili masunod. Sa unang panahon sa 1844 dinay gatagna nga si Jesus mobalik na, walay nahitabo. Daghang mga tagna nga ang kalibutan mohunong na, magguba ang kalibutan. Daghang mga tagna ingon ana, daghang mga tagna nga ang linog moabot, nga kining adlaw moabot ang linog, adunay mahitabo kadinay gatagna, apan ang imo lang nga tagna, ang imo lang nga prophecy ang masunod. Ang tagna ato ning i-define, atong tanawon unsa man ning tagna nga giingon sa karaan nga tugon sa Biblia o prophecy. Dili ni kay tagna lang kundi ang tagna masunod. Ang tagna nga giingon sa Biblia, sa biblical nga definition, ang bote pasabot nga ang Ginoo mihatag og mensahe apan gigamit niya ang mga propeta. Ang mensahe sa Ginoo usahay may tungod sa usa ka tawo, gitagna niya may tungod sa usa ka tawo, usa ka grupo sa mga tawo, o gitagna po niya may tungod sa tanan ang iyang mensahe. Ang tagna mensahe ni sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong Ginoo. May tungod ni Jesus, may tungod sa mga Hudiyo, may tungod kanato. Tagna. So usaya ang iyang tagna, may tungod ni sa espirituhanon o sa moralidad, o ang tagna niya kung unsay umaabot, unsay may tabo, o ang tagna niya
may matuman gyud. Dili ang tao. So mura ni siya Calvinistic nga ang tagna niya mao'y masunod, dili ang tao. So sa atong pagsugod, pag-umpisa atong ako naning iklaro nato unsa man gyud tagna, unsa man giingon sa Biblia nga ang iyang tagna mo'y masunod. So without further ado, mag-review kita kung unsay atong gitunan sa usang semana. Sa kini gisulat ni Marcos. Si Marcos ang iyang informasyon galing ni San Pedro. Mao nay sa mga tawo nga gatuon sa Biblia nga kanang lalum nga pagkatuon nga nag-research, miingon sila nga ang informasyon gikan ni San Pedro. Kay si San Pedro nakadungog, nakakita sa atong Ginoong Jesucristo, di ba? So gasulat pud siya si Marcos. Apan sa kinabuhi ni Jesucristo, upat ka story gisulat ni Matthew, ato na si Marcos, si Lucas ug si Juan. Upat ang nag-istorya may tungod sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. So mag-review kita sa usang semana sa kapitulo 14. Then atong tan-awon lang ang versikulo 26, magsugod. Gipasidaan ang paglimod ni Pedro. So samtang miingon si Jesus sa iyang mga disipulo nga ako kastigohon patyon apan sa tulo ka adlaw ako mabanaw. Ang mga disipulo og si San Pedro miingon sa nga bisag unsa may tabo nimo dili mi mo dalagan. Dili mi mo dalagan. Mingon usab ang mga disipulo nga kami usab magpakamatay mi, dili mi mo dalagan. Kung unsa may tabo nimo, kami magpabilin mo tendog mi. Apan unsa may natabo, silang tanan nanalagan mo nay kay nganuman kay kini nakatagna na sa libro ni Zakaria nga ang iyang mga disipulo modalagan. So pila ni kagatus katuig sa wala pa nahitabo ang pagpalansing ni Jesus sa Kalbaryo, natagna na nga ang iyang mga disipulo mga modalagan. Nakatagna na ni masunod mo ni giingon nga prophecy. So and then si Jesus din pagkahuman ni adto, si Jesus miadto og ang iyang mga disipulo miadto sa bukid sa Olivo. Bukid nga Olivo, sa ilang sinultian ang buot ipasabot sa Olivo, bukid mao ni galingan sa mga olivo, galingon para ang oil magamit nila. So mura og interesting kay si Jesus miadto sa usa ka lugar nga magaling og olivo. Nga siya ni anang gabi naggalingon usab siya, mura siya galingon kana kini hoy business gabi sa pagkabuntag nga alas 9 siguro magsugod na ang paglansang niya sa cross. So mura siya gigaling usab. So very interesting. And then dinha sa bukid sa Olivo nagaampo siya. So sa iyang pagkatawo ang atong Ginoong Jesucristo kumplito nga Ginoo o kumplito nga tao. Sa pagkatao niya, wala niya gamita ang tanan niya nga gahom. Wala niya gamita. Apan makita nato usab ang iyang gahom. Ang patay, gibuhi niya ang dili makalakaw ang naisakit nga leprosy, iyang giayo, milakaw sa dagat, gipahunong ang bagyo, gipakaon ng pila ka libo ka mga tao. Naibawon sab nato nga siya powerful. Apan wala niya gamit ang tanan. And then, pero niining gabi na sa versikulo 32, sa gabi na naibalo man siya nga ilansang siya sa cross. Ang iyang himuon lisod kaayo. Sa iyang pagkatao galisod gid siya. O gaampo siya. Iyang giingnan si Pedro, si Peter, James, and John, amigo niya kayo, duol niyang amigo, nga, hey, mag-ampo mo. Kay galisod ko kayo, gyud sa decision. Ni anang adlaw, ni anang pagkabuntag, unsay may tabo.
Nagampo ang atong Ginoong Kristo. Giingnan niya magampo mo kining tulo. And then nagaampo ang atong Ginoong Kristo, miingon siya sa Amahan, kung mahimo lang nga kining plano nga maluwas ang mga tao sa kasalanan, pinaagi sa akong dugo nga akong ipaagas sa Kalbaryo, siya kung mahimo unta, ayaw na lang na, dili na lang kumuadto sa cross, kay kaya nimo ang tanan. Apan, mingon si Jesus sa iyang pagampo, apan ang imong plano, maoy masunod, dili nga ako So kita naibulo ang atong Ginoong Kristo nga bisag unsa ka lisod iyag yung himuon. Apan iyang gihangyo ang Amahan nga ayaw na lang unta na kay kaya ni mong tanan. Apan mao man gyud nakatakda nga walay laing mahitabo, walay laing himuon ang Amahan, iyang ihatag ang iyang bugtong nga anak aron nga ikaw, ako nga mga maldito usahay ta, daghang kitag sala, walay tao nga perfecto, kitang tanan nakasala, nay gamay, nay dako, pero makasala gyud ta. Minsan walay lain na nga mahugasan kundi ang dugo sa atong Ginoong Kristo. Wala gyud lain na nga ikaw ako. Bisan siguro usa lang ka tawo ang mabilin sa kalibutan magpakamatay gihapon ihatag sa Ginoo ang iyang bugtong nga anak. So, mao iyang pagampo. Pagkatapos mibalik siya sa tulo niya ka pinalangga nga disipulo. Peter, James, and John, si Juan, Pedro, Santiago. Unsay nahitabo, nagampo ba sila? Wala na nga tulog. Tulo ni ka bisis nga iyang gihangyo magampo mo. Magampo mo kanako. Kay bulo ka sa tulo ka tuig nga naguban-uban sila. Kinilang panahona nga si Jesus nag-request, nagahangyo nilang magampo mo. May tungod ka na ako, galisod ko. Pero unsay nahitabo sa mga disipulo, nangatulog lang sila. Pero mag-amping usab kita, kay kita usab, ikaw ako, usay mga tulog lang ta. Usay wala tay pagkabana nga ihatag nato ang tanan sa atong Ginoong Kristo nga kita mag-ampo. So maghinay kita sa pag-criticize nila kay kita usab pareha usab sa mga disipulo. And then so nagaampo sila dito sa Gethsemane. And then muadto kita sa ang pagtugyan sa pagdakop kang Hesus. So that is versikulo 43, muadto kita sa sinulat ni Marcos sa kapitulo 14, versikulo 43, dinha ang pagtugyan ang pagdakop kang Hesukristo. So unsa may nahitaboan sa pagdakop niya? Si kinsaman nga nagbudi kaniya. Kibudhian siya, and then so dakpo na siya. Si Judas nga tulo na ka tuig nga gauban-uban kaniya maoy kabudhi. Gibaligya lang niya ang atong Ginoong Hesukristo sa barato kaayong kwarta. Mura atong ikumparar ni Maria nga gihatag niya ang pinakamahal niya nga pabango para sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaw ako unsa may atong gihatag ni Jesus? Are we giving our best ato bang gihatag ang pinaka best sa atong kaugalingon sa atong Ginoong Hesukristo? And then og ming kanila then so sa layo pa sa gatungas pa ang mga tawo nga modakop ni Jesus, ang mga sundalo nga gipadala kini sa akong pag-adto sa among pag-adto dito sa Israel, sa Jerusalem, amo puning gilakaw gatungas. So klaro gyud nga ning gabi na si Jesus nakita niya nga nagpadulong ng modakop kaniya, nagpadulong na. Kay di naman sila sa itaas ang kuan daghang mga sulo nakita na niya. Posible unta nga mudalagan siya, mo iskapo kay ang sa likod nila daghang kayong mga kakahuyan. Apan ang atong Ginoong Hesukristo wala mudalagan kay kabalo siya nga kini nakaplano na, nakatakda na sa Amahan ang tanang mahitabo. And then dito atong tanawon
sa versikulo 48, o kini very interesting kaysa sa ubang sulat sa kinabuhi ni Hesus, kining sitwasyon na miduol sila ni Hesus, nangutana sila, kinsa imong mingon si Jesus, kinsa inyong gipangita? Mingon ni mga sundalo, si Hesus Kristo nga si Jesus nga taga Nazareth. Mingon siya, ako. Kay bulumog sa nahitabo nga wala na sulat ni Marcos, silang tanan nangatumba. Murag nahadlok sila kay nabulumog sila unsa ang gahom sa atong Ginoong Kristo. So dinhi sa versikulo 48 mingon si Jesus, og si Jesus mingon kanila, nanganay ba kamo sa pagdakop kanako? Ingon sa pagdakop sa usa ka tulisan nga pagadad-an og mga espada og mga pospos. Mingon si Jesus sa versikulo 49, adlaw-adlaw ato ako sa templo na kauban kaninyo aron sa pagpanudlo ug wala hinuon ako dakpa ninyo didto. Kini ang importante sa sunod. Apan na ay pulong nga apan kinahanglan matuman ang kasulatan. So mao na gingon nga prophecy sa pagsugod nato atong gi-explicar unsa man ning prophecy nga matuman ang kasulatan, ang kinabuhi sa atong Ginoong Kristo nasulat na. Imo pong kinabuhi ako nasulat na, nakatakda na, nakatagna na. So ang tagna, ang kasulatan miingon gyud nga kini ang mahitabo. So wala siya mudalagan. Kay gusto niyang tumanon ang plano sa Amahan. So, kining takna, pila kagatos katuig sa wala pa ni nahitabo, nakasulat na ni sa propeta ni Zachariah. Bisag ang pagdalagan sa mga disipulo, nakasulat na usab. So, kini mura ni siya Calvinistic nga dili decision sa tao ang mahitabo kundi decision sa Ginoo, plano sa Ginoo. But anyway, so dinay usa ka istorya nahibalo kita sa nga ang informasyon ni San Marcos sa atong gibasa karon gikan ni San Pedro. Kasi ang assistant, bata-bata siya ni San Pedro. So ang tananing information, si San Pedro nakita niya si Jesus, na dungog, na-feel niya. So, iya pong giistorya ni San Marcos. So, mauni, apan na ay gamay nga, interesting kaayo nga, gikan gyud ni Marcos. Nga murag katawanon, apan murag iyang gibutang ba sa iyang istorya. Apan wala niya butang kinsalan. So, mauni na itabo sa versikulo 51. Og diha hinoy usa ka batanong lalaki, nga kaniya misunod nga nagsapot lamang og usa ka kahabol nga iyang gikalupo sa iyang lawas nga hubo kumot lang habol lang gihimo ang iyang gisulob, and then misunod siya nga sa pagdakop sa atong Ginoong Kristo. Og kini siya, kining batanon 12 years old, ilang gidakop. Apan, verse 52, apan siya nakabuhi og nga hubo, og nahabilin ang habol diha sa ilang mga kamot. So, murag, kinsa man ning batanon, nga gi-appeal din na sa istorya. Karaghanan sa mga magsusulat, mga think tank, mga Bible scholars, mingon, kini siya si Marcos, kining gasulat sa libro Marcos, iyang gi-appeal. Pero wala siya miingon nga, ako na. Miingon lang siya nga, usa ka batanon, midalagan, naghubo, walay sinina, midalagan para dili siya madakop. So it's kind of funny. Pero gi-appeal na ni San Marcos. So muadto na kita sa atong lesson karon. Sa atong review, naggamit na tag 19 ka minuto. So kini atong main lesson karon. Si Jesus atubangan sa Sanhedrin, gidakop siya. So atong mahibawan sa ubang mga writings sa Matthew, Lucas, Juan,
nga unom ka bisis nga giimbestigar ang atong Ginoong Kristo. Ang tulo mga religious investigation. Giimbestigar siya sa high priest, giimbestigar sa Sanhedrin, ang ilang pinakasuprimang korte, giimbestigar siya sa kongreso nila, giimbestigar si Jesus. And then giimbestigar po siya ni Gobernador Pilato o sa usa ka hari. And then gibalik ni Pilato, ikaunom na, didto na si Pilato nakadesider na makahatag og decision nga patyon ang atong Ginoong Kristo. So atong basahon sa versikulo 53. Versikulo 53, guys, sundan nato sa kapitulo 14, versikulo 53. We are hoping to finish this. Og ilang gidala si Jesus ngadto sa labawong saserdote, high priest ni sa English. Og nagtigom ang tanan nga mga saserdote nga punuan og mga ansyano sa mga eskriba. I am not sure nganong gigamit eskriba, scribe, ansyano, pero mga kini sila mga leadership, mga mura ni sila og mga representative sa ato karon. Og si Pedro nga nagpaantaw misagunot kaniya hangtod sa sulod, misunod sa hawanan sa tugkaran sa balay sa labawong saserdote sa high priest, og siya milingkod uban sa mga bantay og nagpadandang sa kalayo kay si bugnaw niya siguro Abril bugnaw sa northern hemisphere. Pan wala sila og sa kalayo og unya saan hay nako og unya ang mga saserdote nga punuan sa mga tibuok nga Sanhedrin nangitag ikabutang-butang bato kang Hesus aron ilang hay nako nawala ko diri. Utro na ko ang versikulo 55, sorry. Ug unya ang mga saserdote, mga punuan ug mga tibuok Sanhedrin nangitag ikabutang-butang batok kang Hesus aron ilang papatay siya apan wala sila hingkaplagan. So daghan silang mga ebidensya, daghan silang mga witnesses apan wala sila makakita og maayo gyud nga witness. Kay bisan to daghan ang saksi batok kaniya, ang ilang mga pahayag nagkasumpake. So kining mga witness nagkasumpake ang ilang gisulti, wala magkatukma. So unya dihay nangatubang ingon nga mga saksi. Og batok kaniya naghimo silag mga bakak nga pahayag nga nanagingon. Verse 58. Kami nakadungog kaniya nga nagingon, gubaon ko kining templuha nga hinimo sa kamot og sulod sa tulo ka adlaw patindugon ko ang ilang templo nga dili hinimo sa kamot. Ngani bisan pa niini ang ilang pagpamatuod wala magkatukma gihapon. So ang ilang mga witnesses wala palpak. Verse 59 ngani bisan pag niini ang ilang mga pagpamatuod wala magkatugma. 60 og ang labawong saserdote mitindog sa taliwala ug kang Hesus nangutana kaniya nga nagingon, wala kabay ikahutubag Hesukristo, wala kabay ikatubag ni ining mga accusation? Unsa ba kining gipamatuod ni ining mga tawhana bato kanimo? Apan siya nagpakahilom lamang o wala mutubag, unya ang labawong saserdote nangutana pag-usab nag-ingon, ikaw ba ang Kristo, ang anak sa dalaygon? Nagipangutana sila. Gipangutana si Jesus, ikaw ba ang Misaya, ang anak sa mingon ang gigamit nila dalaygon. Wala sila mingon, ikaw ba ang anak ni Jehovah? Kaysa una nilang panahon, ang ngalan sa Ginoo dili gyud nila isulti tungod sa pagkasagrado. So dinhi atong makita ang ilang kultura sa mga dili gyud nila isulti ang ngalan sa Ginoo. And then mingon siya, ikaw ba gyud ang
nga Misaya ang among gipaabot. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon. Guys, importante kay ni gikutlo ni Jesus sa sinulat ni Daniel chapter 7. Mingon siya, mao ako og makita ra unya ninyo ang anak sa tao nga magalingkod sa tuo sa gahom o magaanhi inubanan sa mga panganod sa langit. Iyang gikutlo gyud ang gisulti, ang gitakna, gitagda na pila ka gatus ka tuig karon nga gisulat ni gisulat sa kapitulo 7 sa sinulat sa nga propeta nga si Daniel. So pagkadungog nila silang tanan nahibalo na kung unsay yuning gikan sa Daniel chapter 7 nga Ginoo ni siya. Unsay gihimo? Og ang labang saserdote migisi sa iyang kamisulang nga maingon, nganong magkinahanglan pa kitag mga saksi. Kamo nasayod mao nga ang nakadungog karon sa iyang pagpasipala. Unsa inyong hukom? Og silang tanan mihukom nga siya angay sulutan sa kamatayon. Kay sila nagpasipala, kay ilang nahibaw-an, ilang nakita nga si Jesus miangkon nga siya ang Ginoo. Pasipala, ang sentensya, kamatayon, bitayon sa cross. Mao ni ilang desisyon sa ilang kongreso. Ug unya gisugdan sa pipila ang pagpangluwa, ug unya sa versikulo 65, ug unya gisugdan sa pipila ang mga pangluwa kaniya gituparan siya. Og tapan nila ang iyang nawong, gisugdan siya sa pagsumbag nila sa nag-ingon, tagnaa, o gipangdawat siya sa mga bantay o gipanagdawat siya sa mga bantay dungan sa mga pagsagpa kaniya. Kining tanan nga nahitabo ni Jesus gitagna na sa Isaiah 50 versikulo 6. Pila ka gatos ka tuig gitagna na nga maunay mahitabo. Gigamit sa Ginoo si propeta Isaiah nga tagnaon nga maunay mahitabo sa kinabuhi ni Jesus. Nga sagpaon siya, nga luwaan siya. Ang plano sa Ginoo, plano sa Ginoo mao'y masunod, dili ang tao. And then, og versikulo 66, og samtang dito si Pedro sa silong sa hawanan sa tugkaran, miabot ang usa sa mga babaeng sulugoon sa labang saserdote. Og iyang sa pagkakita kang Pedro nga nagpadangdang siya, mitutok kaniya og miingon, ikaw usab kauban ni atong Nazarenhon nga si Jesus. Inan, ikaw kauban ka. Nahibawan siya. Unsa gihimo ni Pedro? Apan kini gilimod niya nga nag-ingon, wala ako mahibalo ni makasabot ni anang imong giingon. Og siya migula paingon sa giagianan. Gilimod ni Pedro ang atong Ginoong Kristo. Ug unya mitugtugaok ang manok. Ug dito nakita siya sa babaeng sulugoon ug ngadto sa mga nanagtindog didto kini siya misugod na usab pagsulti nga nagingon, kining tawhana usa kanila. Apan kini gilimod niya pag-usab og sa pagkataod-taod na usab ang mga nanagtindog didto nagingon, kang Pedro, sa tinuoray ikaw kauban gayod nila kay Galileanhon ka man. So nabawan nila nga si Pedro magsulti ang naay accent. Lain ang iyang pagkasinultian. Bisag ang Cebuano daghang mga klase nga sinultian. Naay murag parang bisag mga tao didto sa
sa southern Dumaguete, sa south of Dumaguete, lain ang ilang accent. Bisag taga pag-eskwela nako sa Cebu, makaingon sila nga, ang imong Binisaya lain. Bisag karon ang akong Binisaya lain pod mo naging accent. So nahibaw-an nila nga, hey, ang imong sinultian, taga Bukid ka, taga Nazareth ka, kauban yung kanila. Apan, versikulo 71, apan siya misugod sa pagpamalikas, na malikas si Pedro, si San Pedro, o sa pagpanumpa nga nag-ingon, wala lagi ako makailag ni anang tawhana, nga inyong gisgutan, og diha ang manok mitugtugaok sa ikaduha, o si Pedro, nahimduman sa mga pulong nga giingon kaniya ni Jesus, sa dili pa ang manok magtuktugaw sa makaduha, igalimod mo ako sa makatulo. O nakapamalandong siya niini, siya mihilak. Nag-guilty conscience na didto siya nahibalo kung kinsa siya nga pagkatao. Si Pedro, dako kay ang paglantaw siyang kaugalingon. Apan si Jesus nakita niya ang kasing-kasing ni Pedro. Ilimod nimo ko, Pedro. Sa di pa mo tuktugaw ko manok sa ikatulo, sa kadua, imo na kong ilimod. Usay kita usab ang atong paglantaw sa atong kaugalingon, masubraan lang. Usay malimtan nato nga kita makasasala. Apan si Jesus nakakita ka nato. Og si Jesus usab nakapasaylo ni San Pedro. Pagbayaw ni Jesus didto na sa langit, si San Pedro ug iyang mga kauban nagsermon sa templo. Wala na mahadlok siya. Di na usa ka sermonya nga 5,000 ang misunod sa atong Ginoong Kristo. Gipasaylo siya o gigamit siya. Ikaw ako, kung makasala kita makasala, kung muduol kita sa atong Ginoong Kristo, mapasaylo kita o gamiton niya kita aron nga magsabwag sa maayong balita. Dili nato malimtan nga atong Ginoong Kristo mapasayloon tungod sa iyang gugma nga iyang gihatag kanato. Magaampo kita. Amahan nga namong langit noon, daghan salamat sa sinulat ni Marcos nga tungod sa imong dako kaayong gugma ikaw nagpakamatay kanamo. Ginoo, tudloa kami sa paglantaw sa among kasing-kasing nga kami makasasala, nagkinahanglan nga adunay makalimpyo sa among sala. Tudloa kami sa pagduol nga na kanimo, mangayog pasaylo. Ginoo, daghang salamat ni ining Bible study karon. Nagaampo sa bako sa mga tawo nga nagkasakit karon, hinaot punta nga moduol sila kanimo ug imo silang ayuhon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.